kanimo lang ako magadayi, kanimo lang igatugbaw ang tingog ko. Hello everyone! Today's video ay tuturo natin yung kantang Kanimo Lang. Gawa natin ng basic tutorial po sa Cebuano Christian song. Kanimo Lang po. So, let's start. Turo natin to ng simpleng-simple po. So, start po tayo sa verse 1. So, yung verse 1 niya, ganito po. Dili ko mabuhi Ginoo kung wala ka kanako. So, yung chords niya po, D. Tapos yung strumming niya, down, down, up, up, down, down. Sa bawat chords niya po. So, start po tayo sa verse 1. D po tayo. Dili ko mabuhi A, Ginoo. Tapos G, kung wala ka kanako. Balik sa D. So, bawat chord strumming niya, down, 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 up, up, down, down. Okay? Tapos balik sa D. Magkaguli ang apple ang kinabuhi ko. Tapos E minor, kung malayo ako kanimo. Balik sa A. Tapos second verse, ang imong pulong D, tapos A, tapos G, maoy akong kadato. Balik sa D, tapos D ulit, alam ka na ko, labaw ka apple sa tanan. E minor, kaw ang ako katagbawan. Balik sa A, pasok ng chorus. So, yun po yung verse 1. So, napakadali lang po. D, tapos A, tapos G, balik sa D, tapos D, tapos A, tapos E minor, then balik sa A. So, yun lang po yung verse 1. Ulitin natin. Yung strumming niya, down, down, up, up, down, down. Okay? So, start po tayo. D. Di ko mabuhi Ginoo. G. Wala ka kanako. Up, up, down, down. Alam ka na ko, labaw ka sa tanan. E minor, ikaw ang ako katagbawan. Balik sa A. Tapos D. Ang imong pulong A. Tapos G. Maoy akong balik sa D. Alam ka na ko, labaw ka sa tanan. Ikaw ang ako katagbawan. Tapos A, pasok chorus. Balik sa D. Kanimo lang ako magadaig. A, kanimo E minor lang igatugbaw ang B minor tingog ko. So sa B minor po, dalawang bagsak lang ang tingog ko, apple. Tapos balik sa D. Ulitin ang chorus. Kanimo lang ako D magadaig. A, kanimo E minor lang igatugbaw ang B minor tingog ko. Ang apple, tapos balik sa D. Ang presensya mo ang kalipay ko. A, kanimo E minor lang ka amahan ko. Tapos E, tapos balik sa verse 1, verse 3. So, yun po yung chorus natin. So, simple lang po. So, halos magkapareha lang ng mga chords sa verse 1 tsaka verse 2. So, ulitin natin yung chorus. Galing sa A. So, chorus
chorus po. Kanimo di lang ako magadayig A. Kanimo E minor langiga tugbaw ang B minor tingo ko. Tapos balik sa D. Ang presensya mo ang kalipay A ko. Kanimo lang ako E minor mag-asawi. Apple amahan ko D. Tapos A ho. So balik yan sa so bridge po tayo. Gipanag-iya G una ang kinabuhi ko. G po tayo. Gipanag-iya muna. Tapos A ang F sharp minor kinabuhi ko B minor. Tapos G sa wala pa ko. Tapos A kung matao D. Tapos B minor ang pagkagamhanan pagkadako B minor dako mo G akong gipasigarbo A oh, oh. Tapos balik sa chorus. Kanimo lang ako magadayig. Kanimo lang iga tugbaw ang tingog ko. So yun po yung tutorial natin. Madali lang po. So bridge po tayo. G gipanag-iya muna. Tapos A ang F sharp buhi ko. So yun po yung tutorial. Nagising na po yung bata.